karon ang sugilanon sa usa ka estudyante nga lalaki sa Zimbabwe. Kini ang sugilanon ni Denroy nga nagauluhan pagpangita sa tinuod nga kalipay. Si Denroy, 10 anyos, unang nakatilaw og vodka, usa ka ilimnon nga makahubog sa birthday sa iyang tiyo sa ilang balay sa Bulawayo, Zimbabwe. Nagtuo siya nga ang ilimnon makahatag og kalipay, mao nga iyang gisulayan. Paglabay sa mga adlaw, nagsugod siya og pagpangawat og beer uban sa iyang higala nga si Privilege. Sa ting-init o summer, halos adlaw-adlaw sila mag-inom ni Privilege. Gikahimutan ni Denroy ang pagbati nga murag malipayon siya kada mahubog. Apan sa samang tuig, nagdesisyon ang ginikanan ni Denroy nga i-transfer siya sa usa ka Seventh-day Adventist school. Ang ilang paryente nga nagskwela didto miingon nga maayo ang pagtulunan. Apan wala si Denroy nalipay. Istrikto ang mga magtutudlo og pirmi lang mag-ampo. Pero samtang miagi ang panahon, nadungog niya ang bahin kang Jesus, nga si Jesus ang tinubdan sa tinuod nga kalipay o kinabuhi. Nabasa ni Denroy ang pulong ni Jesus sa Biblia. Ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Juan 14:6. Didto niya nasabtan nga ang kalipay nga iyang gipangita wala di ay sa ilimnon, kundi anaa kang Jesus. Mihunong na siya og inom, mibiya sa daang barkada ug mitutok sa iyang pag-eskwela. Sa ulahi, gitugyan ni Denroy ang iyang kinabuhi kang Jesus ug nabautismuhan. Karon, 16 anyos na si Denroy ug nagpadayon siya sa pagkinabuhi uban sa kalipay nga iyang nakaplagan kang Kristo. Sa dihang gipangutana siya kung malipayon ba gyud siya karon, mitubag siya og pahiyom. Padulong na, ingon ni Denroy. Hinay-hinay pero tinuod, dugang ni Denroy. Salamat sa inyong 13th Sabbath offering karong quarter. Ang inyong halad makatabang sa mga kabataan sa Zimbabwe sama ni Denroy nga makaila ug makadawat kang Jesus. Usa sa mga proyekto ang paghatag og Adventurers Bible sa mga kabataang nanginahanglan ug paghimo og mga video kabahin sa bunga sa Espiritu. Daghang salamat sa inyong mapasalamaton ug malipayong paghatag sa Setyembre 27.